Dali ka mo, mga igso. Palit ka mo sa ako ang baligya nga banig. Ligon kayo kini kay bisan na pulo ka tuig. Di, gyud kini madunot, igso. Tinuod ka, igso, nga kanang imong baligya nga banig, bisag pulo ka tuig di madunot, igso? Oh, tinuod ka na, igso. Bisan pulo ka tuig. Di gyud madunot kini ako nga baligya nga banig. Sige, palit ko, igso. Di ba, igso, ingon makaito nga miaging semana nga kini mong baligyang banig, bisan pulo ka tuig dili madunot, igso? Unya, wa ba kay semana nagusbat man, igso? Nagusbat man lagi sa diya nag 69, nag 69 mi sa among misis. Yun sa maday ni mo, igso, imong banig. Ay, natural, igso, di ang akong banig, akong gigamit, igso. Ala-alang og kanon ang banig. Ay, igso, wa magkamangutana. Ngano di madunot ang imong banig, igso? Asa man nga dili madunot, igso? Ang banig ni mo, igso, bisan pulo ka tuig, 15 ka tuig, 20 ka tuig, dili na madunot. Basta kay dili ni mo gamiton, igso.